Oh, anong giri-ice man nato isda? Ay, matats. Giri-ice kay ganyo nagbarato siguro nya mapoy bayer. Ito ba? Oo. Unsa na? Oy, matats. Oh, ha, na natin paksyon. Matats, giri-ice ato isda. Kay Domingo karon walay bayer. Ganyo pag barato pod. Oh, tama man na nagatato. Karon pa to kadunggo ni kay balod-balod. Napagido. Gamay rin ko matats ha. Oh, to sa ispakan no. Oh, na pa jud. Giri-ice matats pero makagrasya gyapon ta. Kapay! Tama na. Ay, matats. Oh. Paksyo na. Atchop na. Yatag na sa to kapitan ha. Thank you. Oh, tulay na ha. Presko pa kayo na matats bago pa lang tinga gikan sa pukot. Oh, matik na matats ato na sa danon. Oh, og paksiyonon nga diwit. Oh, bigyan ba kita ng ano? Oh, matats. Bali tulo ka bangka ang girias matats ha. Oh, ato sa naisipin ni atong sudanon matats. Oh. Gamay rin lag ko matats kay dagko na pong balaod sa lawod. Topay sa kabangka og girias po do. Na. Ato sa naisipin sa atong mahiwagang balde. O di matats. Ana lang simple. May kay matats ana dunggo. Lima man ni ganiha nakuha og duha. Re-ice ang tulo. Dol, pila kadlaw ta sa lawod dol? Si Mana. Isa kasi mana matas. Isa kasi mana nagantos. Isa kasi mana mo ikulat balod dito. Sarakadlaw dol ang linaw. Ay siya nakadlaw ang lino. Ato. Kaluoy. Ana man papel man nagatotats kul kahunod balod. O di ba? Ito papel nga. Atas ha. Ugma pa nahabuon kay Sandy karon. Oh, asa na? Pasis ata. Oy! Oh, relax lang kay nag-vlog pa ko. Ulat sa mo diya. Matats tawag sa kauban. Kay mga on daw. Nya. That's all.